Trabaho sa buntag, trabaho sa hapon. Naningkamot ang tao aron dili maulipon sa iyang pangadaw-adlaw nga lihokon aron makaipon. Tabang dito, tabang diri. Mao kana ang imong pirmi nga ginabuhat na kung diin ikaw murag sikat. Kabalo ba kagaw? Sayon mo tabang apan lisod mangayo og tabang kung kita na mismo ang nanginahanglan. Dumdumigaw sa panahon nga wala ni tabang sa atong panginahanglan, naay Ginoo atong masangpitan ug masandigan sa tanang matang sa butang. Ing ana ka matinabangon ang Ginoo.